Mayong hapon ganin tanan nga nagsubaybay nini sa YouTube channel. Ang kalihukan sa pagdipinsa sa pagtuong humano katoliko. Yung ubos nga lagad sa maong kalihukan, Brad Nicolay Monsignor sa Catholic Independence Dipolog Chapter. May adun natin interior karon nga atong kauban ni Puni sa Dipolog sa CFD. Sa sagad ni CFD Samis ni siya, no? Pero nasa sa Dipolog karon. Ya, nala sa Dipolog nag-assign sa iyang pagka-Catholic Independence. Okay? At ang pangutano ay kay mapaambit na po ni mo dipinsa sa mga pagtulunan sa itong simbahan ng Romano Katoliko. Maigsoon kaning mao nga kalihukan gamay rin daw ni kay wa pa mong ingon nga pareha sa uban nga mga radio, telebisyon. Apan bisan sa kagamay niini. Doon na kini pagtubo nga kamo nga naminaw nagtanaw aning maong pagvideo bisan tuod gamay ni apa ninyo ang pagtuo mo tubo, no? Bahala gamay ni pero yung pagtuo mo tubo sama sa kadako sa kahoy. Hinaton ta nga kini pagpaminaw niyo dunay makahuluganon o matulun-anon sa pagpaminaw. Atong interviewon si Brad Lloyd John Obina sa Catholic Independence sa Dipolog, bagong internal vice president, no, na pili na ang atong pag-interview na ata diri karon sa Osamis City kay doon naman tayo kalihukan nga apilan nga Bible Apostolic Meeting. Nata diri karon sa Archbishop House kay panguluhan ni kasabdangang obispo at Bishop Jesus Dosado. Brad Lloyd John imong tima ron nga pambid andam na bagas yung galingon sa mga tima nga Mark of the Beast, no? Ang marka sa mapintas nga mananap. Brad Lloyd John mato sa tumagsuon nga mga dili katoliko nga kining mga Santo Papa mao daw ni ang mapintas nga mananap nga dunay 666 sumala sa Bible bitaw nga kanang usa ka dragon nga daotan ba, no? Nga kay kini bitang Mark of the Beast, Brad Lloyd John. Nag-eskwela pa ko, siyante pa ko. Hapit yo ko ani nga motuog yo ko nga nakatuo jud ko unta nga ang Santo Papa Mark of the Beast di ay. Muna wala ko nakapil og Bible study, wala ko natin-awan unsay naa ani. Sus, di na daw katoliko karon. Muna nga mga ayo sad ko nimo impormasyon nun sa pagpatinaw ani. Unsa man katinaw ni gigamit ng Vicarious Filii diana sa Tiara Santo Papa nga og kintahon nimo 666. Unsa may kamatuoran na Brad Lloyd John? Una Brad Nicolay ang ang kumaan sa mapintas na mananap dalas numero 666 Sentos. Okay, wala yan ba, no? Madala na rin. Kanya nasulat na sa sulat ni Tanawan. Kanya kung tugutan na ito ang ilang panabot mahimo mo sa Pasko. Pero kung gayon na ang kahulugan niya o ang mga ginuhatan diya sa mapintas nga mananap. Kana lang daang title nga mapintas nga mananap, dili na pwede nga kung panalitan sila kuno nagdala sila Santo Papa ang mga ituon. Musugot ba kang ikaw tao, tingnon kang mapintas nga mananap. Okay. So, sa title lang daan, dili yun na saong. Lain na. Pero doon na talaga basihan, Brad Nicolay. Ang titulo daw sa tsara nga Vicarious Filii. Oo na kayo. Kung ano man, dili man ang Vicarious Filii. Vicarious, Christ, kumbay sa kong Christ. So, sa tinuod nga titulo, di ko na siya magsumpati ko na siya sa ilang gikuhan nga nang pinayag sa 18 nga kung sumadaon kini ngalan sa usa ka tawo pinayag 13, no? 13-18. So, ngalan sa tao. Ang problema kanang Vicarious, gibutang ka lang Brad Nicolay. Vicarious Filii. Dili man na ngalan. Title na. Ang ingon diya ngalan sa katao. Muhaom. Unya kung ato nang kuting kayon, pinadayag man nilang gigamit. Mukutlo kung nung tag pinadayag.
ilang gigamit pinayag crazy mo lagi ni result ng tao ba nga kung sa eskwelahan pa nilang laptop ka kay kung mag-iyap ka brad Nicolay di yung ka pwedeng mo adto kag 13 di ka moagis 12 karon ato mo kayo ng kapitulo 12 sa Sinadayan diya sa kapitulo 12 versikulo 13 ngadtos 9 ang karaang bitin daw diya sa Sinadayan nahimo na siyang dragon. Kunya, unsa man ning mapindas nga mananap nga mao ang dragon, mao kana ang yawa. Nga nagdala sa numero. Ato nang gamito na pinadiyag 13-18 mapintas nga mananap. Usa sa kinayas mapintas nga mananap sa maong yawa, dili siya gustong kalinaw. Samo kanya. Karon base sa atong nakita sa mga TV, huwag yung kakadungog na doon ni Santo Papa Brad Nicolay nga, sige, pagubat mo. Kung sige gingon niya, kalinaw. Kanunay kalinaw ang iyang idala. Nakaroon, asa magkakita o pagtulunan nga iya sa Ginoo nga, dalag kalinaw o pagtulunan nga iya sa yawa nga, dalag kalinaw. Samo, unang gigamit na itong pinadayag 12, aron makarog yun. Pinadayag kapitulo 12, 17 at 9, ingon gudya, napungot ang dragon sa kaliwat sa babae. Labi na ni adtong nagsangyaw sa kamatuoran nga gipadayag ni Kristo Jesus. Una ang dragon o ang yawa. Mo po na ang pinadayag 13-18 nga kanang nagdala sa 666 mao ang dragon nga yawa. Kunya ang ingon dito napungot sa kamatuoran nga gipadayag ni Kristo Jesus dahil pinadayag 12 17 at 9. Karon unsay tinuod nga title sa Santo Papa Vicarius Christi, Vicar of Christ. Karon hinugtukan no natong pinadayag 12 17 at 8 o pinadayag 13-18. Klaro kay Brad Nicolay nga diha lang daan sa duha ka kapitulo bersikulo nga naman nagsama ra ang nagsulat, dili pwede Nicolay nga mahimo na si ang Santo Papa nga mapintas nga mananap. Nganuman, kay Vicar of Christ, sumusunod ni Kristo. Nagsangyaw sa kamatuoran nga gipadayag ni Kristo. Nga mao ang gugma sa linaw. Muna nga, diya lang daan, lisod kayo. Ang Santo Papa na noon mo mapintas nga mananap. Unya ang titulo niya, Vicarius Christi, Vicar of Christ. Muna mga igsoon nga, maunay ubad-ubad ba, na walay saktong ko, anong basihan. Una, diya pag yun, maabot ko nung panahon nga, dili na daw makapamalit kung walay pati. Nga ganon. Kung ang Santo Papa nag-exist naman, unya ang diya, maabot pa. Na namang Santo Papa, kunya, maingon din sila nga. Makapalit man ka, Brad, no? Oo. Nga karon, sana mga igsuon na kung magamit ana, pangutana. Kung musulod sila guys, labi na nila sa samis, makapalit sila, dili. Oo, git. Brad, ako na pong ipakuan ni mo, no? Sa pagtapos. Nga doon na ba kay mga mensahe, no? Kay arong magkapahatag kag gusto mo igsuon ng mga Katoliko man o dili Katoliko. Mga mensahe ni mo, no? So, nga na, Brad Nicolay. Ako na ning gibalik-balik sa tanan nato mga record. Anira, ang nadungog pwede tinuod, pwede dili. Apan kung magtukita nga walay nagsulti nato, kita sa oblingon natong pagsusi diya sinaagi sa tinuod yun, walay pagmaminaw sa lain, labi na ni antong dili pod Katoliko, ang natural. Sa San Pablo nagingon, ang dili ba nato magsulting batok ka nato. Musa ikaw nga matuong Katoliko, igsuon, sis Brad, ayaw na taon mo at kung anas dili Katoliko. Kasi San Pablo ni Ingon, ang dili kauban at konsulti yun ang bato. So karon dili tama kuhan, na yung balik-balik, nga ako na yun ang moto, o mo ginay akong last istorya, pagtuon, karon dili malipat. Lipat-lipat naman eh. Ora nagadula, anig lunggong-lunggong ba? Ikalipat na doon, panatasulay liso. Sugot pa sa mga ituon nga anto tasulay liso. Anak, gitas na liso. Namuhato na nood.
Kung dili na magtuon, ingon ko na, prihan na mong Brad Nicolay sa una, happy po minadala. Sa magtuon ta. Kaya kung dili pa ni, sayo pa ni ang pagtulunan sa simang Katoliko, nganong naman na mo si Brother Steve Ray, naman na mo si Dr. Skatan, baya ko na mag-isuon sa linggo ka tao, nga personahe, na kani, si Dr. si Brad Steve Ray, kung si Dr. Skatan. Aron gamon na yung timbang-timbang, kung kani, sayo pa ni among gibaragan, nganong kini mga tawana nga mga hilado, nga maghilis, daghang mga sinulat ng libro, na naman sa Santa Iglesia Katolika. Muna among gingon, na kung ang usa ka tinuod, dili po ka magtuki, sama ra Brad Nicolay. Malamitan ako, spesialista kong doktor. Maingon ko ni mo Brad Nicolay, kining tambala Brad Nicolay, maayo ginis mong lawas, kapan wala na to tumara ang tambal. Wala ta nakasinati kung sa epektibo ang tambal. Maingon nyo ka, ilabay ko ni tambala, wani pulos. Pero kung nasayod ka, bisan pag ako, ay yung nadungog, dili angayan nga magsangyaw. Pero kung masayod mo, nga ang akong gisulti dili tinuod, bisan pag kunsa ko kumaos sa inyong naong mga igsuon, maminaw mo, kung mutuo mo, ikaw mo nasayod nga tinuod. Okay, salamat lang kayo, Brad Lord John, no, sa gamay nga panahon nga imong gihatag sa pagbalapnag o tinaw no sa mga atake sa itong mga igsuon nga mga dili Katoliko nga mga pangutana, kay nasayod ko nga kung dunay mga pangutana nga matubag, makahatag og saktong tubag no kana ang mapatinaw siya, dunay makabot nga kahibalo. Muna nga kining gamay na itong nga oras nga direct to the point nga imong pagpasabot dako, hinaut nga mga kadako ni katabang sa itong mga Katoliko nga nagtanaw niini. No? Kinaya boss nga alagad mga igsoon ko ni Cristo sa pagpaminaw o pagtanaw ni sa YouTube channel Brad Nicolay M. Senior sa Catholic Defenders Dipolo Chapter. O boss sa umbrella o grupo sa ministry sa Bible Apostolic. Salamat ug maayong hapon kaninyo tanan. For Deo et Ecclesia, for God and the Church.